ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Nindot kay tagtubag kada nato basa sa Ebanghelyo, no? Unsa nay atong tubag? Daigon ikaw, O Kristo. Tinuo jud kanang inyong gisulti. Unsaon man nato pagdaig si Kristo? Atong sundon ang iyang gisulti. Sa ato pa ang Ebanghelyo, atong sundon. Nyaningon man diri, ayaw gyud mo pagtigom og bahandi. Sunod mo ani. Oh, ingon mo daigon ikaw o Kristo. Nya di man lagi di mo sunod. Ang samay mahitabo kung magsigi kag daig sa imong asawa, nya dili nimo sundon ang iyang gusto. Ang samay mahitabo, malipay siya o masuko. Pero sige kag daig niya, pero supakon lang gid nimo ang tanan niyang gisulti. Suko ka o malipay? O, masuko siya o malipay? Uy, tubag. Ah, sige, di man ka mo gusto o banahay. Arita sa ginikanan, imong anak, siging daig ni mo. O niya, ang tanan ni mong isugo, supakon yun. Pero sige siyang daig ni mo, nga nice ka ika. Pero di igil siya musunod sa imong isulti, sige lang yung supak. Saman, ikaw ginikanan, malipay ka, dili. Magduda na kasi ang mga pagdaig, no? Oh, mora sana. Lingi ako no imong tupad. Ing natinoo jud kang mudaig sa Ginoo. Daigon jud ka ang Ginoo. Una si Saint Juan Ignatius of Antioch, gidaig niya ang Ginoo pinaagi sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay para nato. Daghan man siya ang mga suod kay bishop man siya niya kaning sikat sa niya nga pagkatao sa gobyerno. Daghan influential ba nga tao? Hasta gani sa emperor, kaila siya, nailhan siya, maubitang gikan sa Antioch, gipada siya sa Roma, kay ilado man, ilado. Gusto sad nga ang emperor nga nag-martyr niya, Trajan man siguro to, Emperor Trajan, gusto sad niya nga ipakita sa mga tao nga wakoy giila, bisan pag inila nga tao, akong patyon basta mo sunod mo sa Ginoo patyon ta mo nya naagid siya mga amigo dito unsa may gisulti niya iyang gipadadag suwat iyang giingnan tabangi ko ninyo ha nga mulampos ning akong tumong kay gusto na kayo ko nga mahimong pagkaon sa mga leon kay sama nga si Kristo nahimong pagkaon atong tanan para ta maluwas. Gusto ko nga ang akong lawas mahimong pagkaon sa mga leon. Kamo, musuwat ka mo ana, umimong tabangi in taon ko, tabangi in taon ko. Nya napagisay-giingon nga, ayaw mong kasayop ha, basing muhatag mo nako og untimely kindness. Kana bang kaayo nga wa maigo sa saktong panahon. Kay kun mubabag ko no sila, sa iyang dalan ngadto sa pagkamartir untimely kindness na nya unsa may timely kindness nga mosuporta gyud sila nga makaon gyud siya sa leon na mo nang una-una wa no una-una lang gud ipakaon ka sa leon giskedula na ka sunod buwan ipakunis-kunis na ka sa mga leon malipay ka. Nailingi ay mong tupad. Malipay ka na. Naon ka. Oh, why malipay? Oy. Pero siya, niingon si Saint Ignatius, ang akong kalipay, dili mapulihan, bisan unsa pa kadagkong kalipay, sana kalibutanong butang, og dungog, og gahom sa kalibutan. Why makapuli aning akong kalipay karong gibati? Ang iyang gihuna-huna kuno, na anak ko no siya'y rebirth, bagong pagkatao. Pagkatao nga di na mamatay. Pertigin niyang lipaya, anak, matod pa niya, nga mataw na siya sa di na giyod mamatay nga kinabuhi.
Kay kining atok dining pagkatao nga atong gi gihuptan, mamatay man eh. Dali ra ni mamatay oy. Gatuo mo kaabot pa mo sunod adlaw. Way siguro ugma patay na. Mao na ang ato dining birthday. Mao bitan na kada nako sulti og happy birthday, ang pasabot sad ana, prepare for your death. Kay kada nimo birthday, nagkaduol kas imong kamatayon. Di ba? Kada gyud birthday, sa ato pa ni uswag imong edad. Ni uswag, aduol na kas indik. Muna ini yun, happy birthday, welcome death. Ah, di ba? Happy birthday, commemoration mana sa birthday. Pero samtang sige kag ihap sa imong tuig, siging birthday, sige sa kang paduol sa imong death. Pero ang death para ni Saint Ignatius, basta mamatay ta kuyog ni Kristo, birthday sa na nato sa kinabuhi nga wa nay pagkamatay. Ug mao nay iyang excitement. Mao na diri sa unang pagbasa niingon si San Pablo, dili ni atong binuhatan kini gitawag og kaluwasan. Kani bang gitawag nato bag eternal life ba? Mao na tong gitawag og kaluwasan, dili na nato binuhatan. Binuhatan na ni Kristo. Si Kristo mao'y naghatag nato niya ng eternal life. Nya kinsa man to ang iyang hatagan ana? Ang katorasang naningkamot pagsunod sa kinabuhi ni Kristo, diin gibiyaan gid niya tanan og misugo siya nato, if you want to follow me, deny yourself, hate your father, your mother, husband, wife, children, houses, your work, hate them for my sake. Para nako maorganay kasuko nga makapalangit, kanang masuko kas imong kaugalingon, masuko kas imong mga papa ug mama, mga igsuon, mga butang dinhis kalibutan tungod sa imong gugmas Ginoo. Kana moy kasuko nga makapalangit. Nya namo nang klasihas kasuko. Ha? Oy, nabali. Nabali gyud kaayo. Tungod sa atong paglaban sa atong kaugalingon, sa atong minahal o sa atong mga kabtangan, masuko tas Ginoo. Masuko gid tas Ginoo kung hilabta na ang atong gimahal dinhis kalibutan. Magsigi pagintag ingon niya, nga numang ka Lord, wa ka kakita, lisod na kaimi, wa na mihapit kaon, wa lang yapon ko nimo dunggas akong pag-ampo nga makatrabaho na unta ko, wa lang yapon ko roy trabaho, wa lang yapon ko madawat, sige kong pang-apply, abot akong pang-apply din ni San Vicente Ferrer Paris, wa lang yapon mo dawat sa Padersiano na po. Na may dagang nang apply diri nga ako sa taong gibalibaran kay porti nagundaghana aning atong mga staff dinhi og ikumpara ninyo sa ubang simbahan ambo do na bay makatupong sa ingon ingon ani lang ba nga gidak-on sa parokya ba way makatupong sa atong gidaghanon sa mga tao dinhi ay oh og sa kuan pata og sa gobyerno pata nga kanang plantilya oy overcrowded na ta. Overstaff. Oh, kay sinan ka na 20 ka buok dinis ato 20 ka buok onya plus pas atong mga kanana ang mga regular na worker na duha ka buok o naapagi uban nga o di na duha o nga upat man siguro nana o di wana 24 na punaan pas duha ka buok pare. Ana, 26 na. Punan pa ni ato mga panday din eh. Nga, mga 20 sa kabuo ka, 46 na. Mao na ato din yung staff. O niya, huwag i-apply. Matay, wak na. Hurot na yung kulikta ta ni. O niya, magmahay ka sa Ginoo na. Ayaw. Maunang panahon na mudaig tas Ginoo. Salamat Lord, wak ko'y trabaho. Salamat Lord, wa ko'y kwarta, liwat na kunimo. Salamat Lord, niya na ko'y sakit na stage 4. Hapit na ta magkita.
Mura nag si Saint Ignatius ba, ningon siya, ay, yung kuninyog lipat-lipata. So nagkado na pag, na naman to siya schedule, unsang adlawa siya ipakaon sa mga leon. Ingon siya, madayon gani ang pagpakaon ako ngadto sa mga leon, akong tuhuan nga nagampo mo para sa akong kaayuhan. Ano yung ingon? Mapostpone gani ang schedule, ako ng sabton nga nagampo mo para sa akong kadautan. Kama na? Labi na yung dili madayon ang pagpakaon ako sa leon, inyo na yung kong gibanlod sa kadautan. Matod pa niya, great harm you inflicted in my life. Sunang ka na? Lindota, no? Kana bang mayong kabanga? Mupalit yung kong slat. Magampo gani mo nga di ko ni idayon inyo kong gibinuangan. O na inigingon sa bana, palit kong slat day. Pila may mong paliton, upat ka dops, o lima ka dops, o napo ka kaning MMTL. Sa pila man atanan, 10,000. O niya, ang atong bayaran na skurente, ang atong tuition sa mga bata, na sobra pa man gani nag 10,000, imo lang nang ihatag dito simbahan. Unya, di na hinunik ka eskwila ato mga anak. Ngayon dayon ang imong bana, I hate them for Jesus. Sakto ka na, dili. Uy, tubag. Sakto, dili. Nya, idayon ganyag palit diri. Wa dayon ka eskwila imong anak. Hunong eskwila, siging hilak. Kaya wana ka eskwila. Nya, putlan pagyod mo skurinti. Putlan pagyod tubig. Ana, unsa imong itawag sa imong bana? Naman, buutan o danghag? Uy, tubag. May... May ingon dyan ka, buwang ka, wakay, wakay, kwinta, irresponsable ka, nagpadaak ka ng sulti-sulting padersyano. Ana, wakay ayo. Ana, awa yun, tingin mo, tanawa, kung sa'yo naitabo ka ron, wala natin tubig, wala natin kurente, eh, mong gipalit dito. Nga, pagkasunod adlaw, nataktak pag isya sa trabaho. Ana, ang samay mong ba't yun? Magmahay ka, no? O, kana, kung ikaw nahigugma sa mga butang sa kalibutan. Muna, naingon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, likaigin ninyo ang bisan unsang kahakog. Unsa man ang kakog, kana bang gugma sa butang sa kalibutan nga makig-away gyud ka, makigpatay gyud ka tungod sa imong gugma sa butang sa kalibutan. Kana bang naa gyud ta mosalig sa mga butang sa kalibutan aron ta maluwas. Mo na ningon si San Pablo diri sa atong unang pagbasa, kining kaluwasan nga tinud-anay dili ni buhat sa tao, bisag unsa pa kakadato di kakapalit og kaluwasan. Way kaluwasan nga mapalit bisan paghurot-hot don panimo tanang bahandi. Matod pa ni Jesus, magunsa man kun maangko nimo ang tanang bahandi sa kalibutan, pero in return mawagtangan kag kinabuhi. Di ba? Una og ako pa ikaw asawa ka nya imong bana ingon anig batasan, suportahi gyud. Suportahi gyud. Sige, sige dong, palit ngadto slat. Bahala nagwa natay kaon dinhi. Bahala nag mga matay ta ipalit ginagsla. Ana, haron ini kamatay nato, di kita balibaran dito sa langit. Kaya nga naman, namatay tas gutom sa pagtabang nato sa simbahan. Arang-arang nalanig jutay dong sa gibuhat ni Saint Ignatius of Antioch, nga iyag yung gipakaon ang iyang kaugalingon sa mga leon, wara siya mupalit og slat, wara niya biyai ang iyang pagkaobispo, iya pagyong gihimo ang iyang kaugalingon nga kunis-kunison sa mga leon o usap-usapon hastang iyang bukog. Layo ra kaining atong gibuhat. Igo ratang naputlas kurinti, pero wa maputol ang atong mga ugat sa atong lawas. Igo ratang naputlas tubig, pero wa mahubas ang atong dugo diha sa pagpaagas para sa kaayuhan sa simbahan. Di ba? Ngilingi ha, na imong tupad. Namuuyon ka ng analysis ni Father. Di ka na binuang. Ambot lang ninyo. Ang sa tuitubag na to sa Salmo.
Wa mo ayon. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayod kita. Dili kita mo itag-iya nato. Ang gabuhat nato mo itag-iya, og unsay iyang gisulti, og unsa say iyang gipakita, mao'y atong sundon kay iyaha gayod kita. Ang nakaapan gud nato, mangangkon manggod ta nga kita nay tag-iya sa atong kinabuhi, kita nay tag-iya aning mga gihatag niya nato. Oy, di na tinuod. Naay pobreng tao karon nagtrabaho og ordinaryo nga factory, nimpalit siyag slat, usa ka slat. Ing siya, Father, ako na giningihimong kanang sa to, panaad sa Ginoo, na kada buwan, mupalit lang yung kog labing minus slat, kay pila raman sa'y akong swildo, gamay raman. Pero di man good na ako ma-explain ang akong kalipay kung makapalit kog slat, gikan sa akong ultimo kaayo nga swildo. Ninduta, no? Lipay ko no kay siya. Muna iya na ginanggibadzitan, kada buwan, iya na diyo ko no nang himoon nga mupalit din siya ang slat. Ninduta kahagtanan nga naminaw aning akong misa ba, mausan na himoon nilang patakarang, kada buwan pa dir, palit kog slat. Ha? Ako sa disipari, ubay-ubay man sa kog makulikta, kada simana, palit yung kog slat, hangtod mabugto ning akong kinabuhi. Ano na ako sa commitment? Na kanina, lipay ko. Ordinaryo kayong tao. Di pamilya tingali ni siya. Pero grabe ang iyang kuan. Tungod sa kalipay, ugmaoni ang bugti sa atong paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Mauni ang gibati sa mga martir sama ni San Ignacio sa Antioquia, sama ni Pedro Calungsod, sama ni Lorenzo Ruiz. Mauni ilang gibati. Ang pag-antos, ang pagpakamatay para sa kaayuhan sa simbahan o sa katawhan nga niya simbahan. So kamong namalit og slat, salamat kaayo. As of yesterday, ang atong dopes niabot nag 8,669 slats ang halin, niya ang atong MMTL niabot nag 2,336 slats ang nahalin. Pakpaka na to ang namalit niini. Na ibaw kong namakpak sa ronditos langit kay lipay silang naay ni palit. Kamong wa pakapalit, pakpakan sa niya mo gaana na rong mga anghel. Ayay, kani palit na gini sus ni simang man dito man padong sparlor kay magparibans buhok. Ayay, wa madayon ang pakpak. Ayay, kani palit na gini slat kay swildo. Pap, sus ni simang man dito sa beer house. Kalak. Sige na mag-inom, hapyo na ng mugbo kay short. Wa, nasan madayon ang pakpak. Kadawat og stipend ang pari. Dako, kani pakpak na ni sus. Yun na lang, nindog na tayo.